Pipila na ka mga bake shop sa dakbayan sa Sugbo, hugot nga mipatuman usab sa social distancing o gawa na magpaabot pa nga mo duan ang kagamhanan o manduan sa kagamhanan. Ano ang report ni Faye Marie Dumabot? Kunang Kapitulyo nagdili na sa dine-in sa mga fast food chain ug mga karinderya sa probinsya sa Sugbo. Dili sa dakbayan sa Sugbo, usa ka bake shop sa downtown area ang nipatuman na niini. Ang kaniadto gitaganan nila nga lugar, lingkuranan ug lamesa alang sila mga customer karon gikordo na. Matod sa tindera, sugod nila kining gipatuman niadtong weekend pa. Aduna sa gitaganan nga gagmayng basket din ibutang ang ibayad nga kwarta ug sukli aron dili magkaabot ang ilang mga kamot. Amo naman ang gipatik out na nila. Kining magbarkada nga sagad tigtambay sa maong bake shop ang igo na lang sa pagsunod sa kamanduan. Kasagaran, snacks. Kanang take out na lang. Dinihusab sa uptown area sa Cebu City, usa sa mga bake shop ang nibutang og baga nga transparent plastic. Adunay gipaybaw nga gipapilit nga nagpahinumdom sa social distancing. Nagbutang lang sad mi ani at least ma-aware sa daghang mga customers sad ba na pwede social distancing. Para po sa inyong safety. For safety lang sad kay kuyaw sa kay panahon gud ron. Uban usab sa mga fast food chains sa syudad sa Sugbo ang nihipos na sa ilang mga lingkuranan aron way makakaon sa sud. Ug igo na lang sa pag-cater sa mga take-out o drive-thru nga order. Uban ni Cleo Fer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.